May butag. Ang labing away, kaniya doon na yung kus tinuod nga mutuo ani. Sa tinuod lang. Hapit na yung mutuo kay ang labing awahe, kaniya ta, ang labing awahe nga kagahapon si Assistant Ombudsman Miko Clavano. Ni paibaw na nga tos mga tigbalita sa kauluhan nga ilan ang gihatnan gyud gipadad-an na nila og paibaw ang kanhi speaker sa Ubos Bay Balauranan nga igagaw ni Presidente Banga. Ang numero 1 tambaloslos sa Pilipinas si kanhi Speaker Martin Romualdez nga pasubmito na sa iyang counter affidavit tungod kay gitagaan na sa 15 ka adlaw aron tumagon ang mga pasangil nga giingong plunder, graft o direct bribery katong 56 bilyones nga giingon na surikbot nining maong kanhi speaker. Unya iya ning gipanghimakak hangtod sa hangtod karon nga matud pa niya wa gid say nahimong sayop o kalapasan, wa pod sa bangayo og pabor bisag ang iyang igagaw presidente pa. Pertindakuan. Ano yan kini, nagbase ni. Usas gibasihan ni katong 8 sa mga 18 ka mga kanhi bodyguards ni Zaldico nga giingong ni consistent kuno kayo ang ilang mga pamahayag kay sila mo itighaton og malita sa balay ni Martin Romualdez nga matod pa pertig yung pagkaragahan ng kwarta. Kani matod pa inikahuman og submit sa iyang counter affidavit. So submitted for resolution na kun mamatod-an matod pa nga dunay igong basihanan ang plunder. Hindi na may makapapreso ani. Posibleng mapreso ani. Mutuon gyud ko ani. Tininoon ni kamangag. Pero kung dili gani mapreso areras graph nga makapiansa ra. Mao na dakong bot-bot kini direct bribery makapiansa ra man eh. Pero kaning plunder kung mao ni ma-file gyud nga to sa nigang bayan, mas mutuo ta nga tininoon ning kang presidenteng bangag. Karong alas 10 buntag magsugod ang impeachment trial. Resume na. Alas 10 na nausab na ang schedule human sa SONA. Alas 10 na magsugod hangtod sa alas 3 hapon. Nga break sila ko sa kaoras dahil sesyon na sa Senado nga matod pa ang duha ka mga land bank managers maoy atubang nini isip witness sa prosecution kabahin ni sa mga kwarta nga gi-deposito sa Vice Presidente nga si Sara Duterte og sa iyang banang si Manzanas Carpio. Matod pa nga puli-pulihon nin duha ka mga testigos nga mga manager sa land bank aron matino ang ilang pamahayag base sa dokumento nga ilang ihatod ngadto sa impeachment court. Murag okay ni, okay kayo. Samtang tuwa sa Netherlands ang Vice Presidente karon kay wa siya motambong sa SONA ni bangag atong Lunes. Ikatulo na katuig matod pa niya nga wa gyud siya maghuna-huna nga maminaw sa SONA sa presidente kay matod pa niya gausik ra mangidas oras. Ay wa magini purom na atik. Matod pa niya nga kanang iyang SONA puro sa gyud na atik wa gini tinuod. Mao ba? Nainomdom pa mo sa gisulti. Niya nga dunay mapriso ini ka Disyembre wa pay Pasko na anay maprisong dagkong opisyal. Matod pas Vice Presidente hangtod karon wa ginapriso. Tinuod no wa ginapriso. Gawas ni Marcolita og ni Jinggoy nga kontra sa administrasyon. Matod pa niya nga dili angay paminawon ang isulti sa SONA sa presidente tungod kay wa gyud nay maayong resulta. Gumikan sa iyang giingon nga naay mapreso ini ka Disyembre hangtod karon wa pa may napapreso nga kaalyado ni Marcos gawas lamang sa mga kaatbang nes politika nga si Jinggoy Estrada o si Senador Rodante Marcolita. Kagahapon na mahayag ang naprisong senador nga si Marcolita pod. Matod pa niya iyang giawhag ang senador pangitain yung paagi nga maka-appeal Ms. Jinggoy anang impeachment trial, impeachment hearing. Kita nyo niya paagi kay murag. Mao ba? Di pa may ka-appeal na bisag na priso may wa man magpasabot nga
22 lang ang senador, 24 gyapon. Matod pa ni Marcolita, pitay pagi niya kilami na kay pangutana niya. Matod pa niya nga bisan sila las jinggoy og nakulong. Nakulong, nagpakulong. Nakulong. Ang taong bayan po kuno nakulong. Naloko na. Sa katotohanan, nasa ngilngig. Ang bayan gyapon. Pero dito Senado atol sa kontrasona sa diskurso ni Baita. Ni Senador Alan Pitigi Cayetano nga mo ay minority floor leader. Ang mga sakop sa mayorya ng gawas, naglakaw, watay paita. Ang nagpabiling laminaw sakop sa mayorya, si Senadora Risa Hontiveros na lang. Way labot nilang Robin Padilla o sa Senate President nga mo na lang naminaw sa iyang kontrasona kunuhay tungod kay iyang lapod ang gitawag og selective justice. Yang gitawag nga sila duha si Senador Jinggoy Estrada o si Marcolita nga political prisoners. Way naminaw magpahita. Walang gaway lami ang iyang diskurso na hinoon kagapon as kontrasona kay way naminaw sa mga sakop sa mayorya. Naloko na. Baita. Pero atol sa matabiliban ako sa First Lady Lisa Aranita Marcos. Matod pa niya atong pagsuna ko no sa presidente atong Lunes. Nakahilak ko no siya. Kahilak siya. Himi na tingali. Nakahilak siya. Matod pa siyang social media post nga paglito ko no sa iyang bana nga pirting kupuha. Naloko na. Sa mga polo nga respectful, dignified, o unya dili gyud kuno mo yield, won't yield. We won't yield daw. Dili mo surrender matod pa. Respetado o niya dungganon. Dili gyud kuno mo surrender. Matod pa ni Lisa Araneta Marcos nga ang kapika sa presidente nga nitulo gyud kuno iyang luha. Tuo mo? Nitulo ang iyang luha tungod kay matod pa ni nagpakita kuno ni sa mga hagit sa ilang kinabuhi pagka-presidente o si First Lady unya sa ilang sakripisyo nga gihimo alang sa katawhan tuo mo o sa ilang pag-ampo matay hiwa bagala mo aso ani no Naloko na. ano timbalik kag hisgot Naloko na. pero si Senador Ping Lacson ay wa nagilain imbes nga mag-imbestigar ang Senate Blue Ribbon Committee kabahin sa flood control. Wa na siya moagi sa Senate Blue Ribbon Committee nga gipanguluhan ni Erwin Toplok. Utro man sa nang imbestigahon nun. Matod pa kauban matod pa gipatod na sa ombudsman ang mga testimonial o documentary evidence kabahin sa mga anomalusong proyekto sa Taguig City diin teritoryo ni Alan Pitiki Cayetano. Ingong ni abot dulan sa 7 bilyones ang insertion sa 2025 budget ni Cayetano nga matod pa daa sa Taguig na usa ka project nga kaduha paningla sa gobyerno. Ang bayad ni ini matod pa di na kinahanglan. Di na kuno kinahanglan nga iagig Senate Blue Ribbon Committee kay matod pa ang ombudsman mas dali nga mupapriso labi na kontra sa administrasyon ni Marcos. Ba? Kadaw siya ni. Pero dili sa ato, matay kagahapon, kabihan, kadaghana ni ay, oy. Itong siyabong kinauban, pinihan dito sa incinerator sa Cosmopolitan. Matay, dulan sigod sa usaga, duha ka sako. 99 ka kilo, malikaping siyabo. Nga, ubang mga mariwanang gamay, na ipidrin. Matay, kadaghana atong sunog diha sa Cosmopolitan Funeral Homes kanabang sa ilang incinerator tagrabiha nikabatig 676.6 milyones ang kantidad sa mga illegal nga droga diin duha ka sako nini ang sabo ang ginauban kagapon gipakita sa mga sakop sa media og ubang mga representante ang diin ang pidiyan ini nihimo og press conference sa wa pa daubi pati daghana gitistingan pa ni pas kadagana na gid sabo sinako naman ni diri matod pa nga ang maong sabo kini base sa mando sa korte nga human ba
gihatagan ng clearance nga pwede nang dauban, mo hinungdan nga duha na kasako. Ang mga buang ang mga tao ning Hello, ko na. Samtang si Governor Pambari 4 ni mando na ni isyu na og executive order number 42 ni atong niaging Hulyo 23 kini kabahin sa Republic Act 11932 kaning anti-hospital deposit nga matud pa niya dili gyud paninglan ang mga pasyente sa probinsya nga musod magpa-admit sa mga provincial government hospital din upat ni ang provincial hospital og 16 og 12 ka mga district hospitals nga matud pa ni ingon ang gobernador ang dili gyud kinahanglan nga paninglan. Ug una ang mga pasyenteng taga-probinsya basta adto sa provincial hospital or district hospital unya kinahanglan i-process ni base sa mga coverage sa Philippine Health Insurance Corporation kon PhilHealth kung unsay ma-avail sa pasyente aron maka avail niya nang gitawag og zero balance billing. Murag okay na kayo gob okay. Pirti pasalamat sa mga netizens na ini tungod kay sa unang higayon makatagamtam na ginitawon ang mga taga-probinsya og tinuoray pagtambal sa mga sakit diin kaniadto tuubra. Tuuba na ka, maayo na kuno kain mo ko. Samtang de pangutanas katawhan kanong nagpabilin pa nin taon na si Rodel Buntoyan isip hipi sa Provincial Environment and Natural Resources Office nga perti man gid ang pagkasukat pa na panahong lalay. Hello, ko na. Bata-bata man ang atong gihingan lagbal sa Bonalong nga gikiha nga nanguot og lubot. Mao ba? Anong gipabilin pa na despindro nga perti kadirti man ilig trabaho ang tawanan. Matod pa mo may tigpangayo ni kalas. Tuong batong matay. Ginoo ni Nyor Rodel matay pagkabuayahan. Nganong nagpabilin pa man niya. Wati nga ni kahibaw sa Gobernador Pam aning iyang kalaki na. Nga perti yung grabiha. Hello, ko na. Nagpabilin pa siyang kabuayag yapon ni Hilalag Rodel Buntoyan di Aspendro. Nganong sige pa magadian ni Rodel. Waka mauwaw diha batay grabiha batay sakpang ka maatlan ganay kag naay kanabang Mao ba? kanabang i-entrap ganay ka matay delikado gyud ka mauwaw gyud sa imong pamilya. Ano nagsige pa kaniya? Samtang si Mayor Nestor Archival matay di apoy sa kaning mga Pilipino no. In particular si Buano ni. Dili ginit ang mga Pilipino tuwa dito sa kuan sa Manila or Luzon wa dili Hello. si Buano gini. Human mo pahibaw ang mayor sa syudad nga dunay 35 milyones nga gigahin alang sa fuel subsidy or hinabang sa mga driver sa balhabal ng gasolina, matay. Matod pa, 10,000 naman to kabuo kabalhabal drivers ang nalista. Karon ni abot na mag 35,000 na hinuuning kanagana. Iyang ipa-review ang lista kay nangano kunong naay na appeal nga mga barangay tanod, konsihal, DSW, anong na-appeal man sa lista sa balhabal na maka-avail aning fuel subsidy. Hasta pagani kano mga call center agents gi-appeal ko no og lista sa balhabal driver naon sa. Ang tumong nining mao nga fuel subsidy matod pa para lang gini sa full-timer nga habal-habal driver. Why labot ang tanon ani na kung saan. Wow lamang. Pilipino gid mo mapahimuslanon gyud kay. Mapahimuslanon kay. Tantang alang sa mga profesional, si Senador Bongo nag-file na og Senate Bill number 2326. Makaayon is mga profesional. Kantong nagunit og mga Professional Regulations Commission ID or PRC ID. Iyang patasaan ni gikan sa tinuig renewal. Himuon na ning 5 ka tuig aron dili kuno mausik ang oras sa mga professionals nga nagtrabaho. Dili makagasto og plite og panahon aron nang mo absent kay mag-renew sa ilang professional ID sa PRC. Matod pag Senador Bongo kung maaprobahan ang maong balaodon nga iyang gipasaka, iya kining mahimo na kining 5 ka tuig ang PRC ID usa kini mo expire. Okay kayo? Okay ka. Nya kadtong giingong mga graduates kay perti naghanang way trabaho karon. Matod pang Senador Chis Escudero nga mokabat og 800,000 ay ka mga
graduate matag tuig, hanapit mo sa kamilyon. Dili gali kaabot o katunga ani makatrabaho dayon kay tungod sa job mismat. Mao ba? Matod pang senador si Escudero nga mao impeachment trial presiding officer nga kinahanglan ang gobyerno mulihok og kaba nga mulihok na nini aron mapangitaan gyud ang mga bag-ong graduate og oportunidad sa pagpanginabuhi og pantrabaho kay kaning 800,000 tunga naman na yung trabaho ng taghanan. Kaya lang na-hiring. Mao ba? Adto kas dole ni Attorney Roy Boynaping nga mo original director, ana sila gitawag og HOTS o kanang hired on the spot. Okay. Kunya ang kaning mga hired on the spot mga 60 mo po'y unahon. Ato di kayo 60 dili pod ba? Ako na.